matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo dito sa kauluhan. Panghitabo sa gawa sa atong nasod ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adang Martes, pizza 4 ni buwan sa Marso ning tuiga 2025. Sangan sa ato'y station manager Pastor Robin Sulapas kini ang inyong KSR Kabisaya Nunebi. Ang mahatod sa hanay sa balita sa Lesiate. O karon sa uluhang tudling sa itong mga balita, benepisyo sa PhilHealth sa pipila ka medical conditions o procedures gidoble. SM planong magtukod og high-rise building og National University. Mga gamit sa Andrada Building nga mapuslan pa gihatag sa Hinterland Barangay sa Iligan. Sa kauluhan, Undersecretary Castro mibalo sa pahayag ni Harry Roque sa gikaingong dili sila mga salesman sa Malacañang. CIDJ gisikop ang upat ka Chinese national tungod sa 75 milyones nga sumalapay Peking footwear sa Bulacan. Sobra sa 76% na sa mga baluta sa piniliay ang nahumana og imprenta. Balita sa gawa sa nasod, eroplano nga nawala kaniadtong 2014 ipadayon sa pagpangita human ang 11 ka tuig. Balita sa kinabuhing Kristohanon, lapas sa 60 ka mga Kristohanong refugee gikan sa Vietnam nadakpan sa Thailand. Kini ang uluhang tudling sa itong mga balita nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan sa Iligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, gidoble ning tuiga 2025 sa Philippine Health Insurance Corporation, PhilHealth, ang case rate sa pipila ka mga medical conditions o procedure nga himuon ngadto sa pasyente nga PhilHealth members. Nagpasabot nga mas dako na ang covered sa PhilHealth sa balay runon sa pasyente apan sa pinili lamang nga mga kondisyon sama sa moderate risk nga pneumonia, cesarean section og cholecystectomy. Gikan sa 15,000 pesos nga rate kaniadto covered na sa PhilHealth ang hangtod sa 29,250 pesos nga bayronon sa pasyente adunay pneumonia. Gikan usab sa 19,000 pesos nga rate kaniadto sa cesarean section, 37,050 pesos na ang covered sa PhilHealth apan applicable lamang kini sa level 1 to 3 nga healthcare institutions o ambulatory surgical clinic. Makita kini nga mga case rates o mga uminto sa benepisyo sa ilang website. Gawa sa pagpalapad sa mga benepisyo, gipadali usab nila ang mga proseso o palisiya sama sa pag-extend sa coverage sa mga solo parents o ilang mga dependents, paghimong kwalipikado nga dependent sa foster children o pagwagtang sa palisiya sa single period confinement. Gi-impusar usab ang no balance sa billing, no payment policy sa mga payment nga anaa sa ward o basic accommodation sa tanang mga hospital aron nga makapahimulos ang mga miyembro og dili na mahimong babag sa pagpatambal nila ang financial nga kakulangon.
Gipadayag sa Vice President for Mindanao sa SM ngadto kang City Administrator Darwin Manubag ang plano sa kompanya nga magtukod og high-rise building. Diin apil ang himuon dinhi ang usa ka National University. So kuhay kini sa gipakatag nga impormasyon nga mi-back out na ang SM sa Iligan. Sumala pa ni Manubag gibutyag usab kaniya sa Vice President sa SM nga nahuman na sila sa ilaang geotechnical re-study sa luna sa SM. Kini human masuta nga swampy ang area o tubigon. Apan sumala pa ni Administrator Manubag committed ang SM sa pagbukas og mall dinhi sa Iligan og daghan na ang mga tenants usab nga mipahayag sa ilang interes nga mokuha og espasyo sa mall. Sa katapusang quarter ning tuiga magsugod na ang construction sa SM. Sumala pa ni Marie Grace Halibas ang Executive Director sa Iligan Investment Incentives Promotion Center. Gidawat sa mga representante sa Barangay Panuruganan, Kalilangan o Grugungon sa Iligan ang 15 kasako nga puno sa mga sanina, sapatos o mga bag nga gikan sa Benjamin Andrade Building. Limpyo na ang mga gamit dihang gitunol kini sa City Tourism Office. Kini aron mapuslan pa sa mga gamit nga sa mga nanginahanglan ini. May numduman nga napalit sa LGU ang Benjamin Andrade Building sa Barangay Poblasyon. Giduso usab ni Konsehal Michelle Sweet ang ordinansa nga naghimo kini og usa ka local cultural property, planong himuon nga museum sa syudad ang Andrade Building. O karon sa balita sa kauluhan, gitubag ni Palace Press Office Undersecretary Claire Castro ang nahimong pamahayag ni kanhi Presidential Spokesperson Harry Roque nga bisan unsa pa kamaayo ang salesman kung dili usab maayo ang produkto ang maglisod gihapon kinig baligya. Tubag ni Undersecretary Castro nga tinuod gayud nga lisod ibaligya ang bulok o daotang nga produkto labaw na kung ang ibaligya ang kinahanglan pang limpyuhan ang mga gipanulte. Gipamugos panini nga lisod ibaligya ang mga tao nga kanunay lamang nga moingon, joke lang yan. Bulgar nga gikontra ni Castro ang pamahayag ni Roque o gisulti nini nga dili sila salesman sa gobyerno kundi messenger sila o tighatag og mensahe. Pagpatinaw panini ang salesman ang angay nga adunay maayong ipanulte aron mahalin ang produkto bisan dili kini tinuod ang mga gipamulong. Sumala pa sa opisyal nga isip messenger ang gusto nilang masayran sa publiko kung unsa ang mamahimong nga mapahimuslan sa katawhan gikan sa gobyerno o kung unsaon nga makatabang ang mga programa nini ngadto sa mga tao. Gisikop sa Criminal Investigation and Detection Group CIDG sa Philippine National Police ang upat ka Chinese nationals human nga nadiskitaan ang kapin sa 75 milyones pesos nga kantidad sa sumala pay piki nga Crocs footwear sa tulo ka mga managlahi nga warehouse sa Bulacan. Giila sa Philippine National Police ang upat ka Chinese nationals nga sila si Wibin, Sinpan, Yuding og Wang sa Elite Globus Prime Holding Corporation nga nag-iya sa tulo ka mga warehouse sa Mikawayan, Bulacan. Lakip sa mga dugang na kumpiska nga ebidensya ang mga resibo og sa negosyo, mga computer set, usa ka CCTV sa DVR og usa ka web mill printer. Gihatagan og katinawan ni Police Major General Nicolas Torre III nga patakaran sa estado nga protektahan og i-rescue ang mga exclusive rights sa scientists, investors, artist og uban pa nga gifted citizens sa ilahang intellectual property o creations. Ang mga naarestong suspect ang gikasuhan na sa National Prosecution Service sa paglapas sa Section 155 may kalabutan sa Section 170 sa Republic Act 8293 Intellectual Property Code of the Philippines alang sa dili otorisadong paggamit sa usa ka rehistradong trademark nga mamahimong magdala og kalibog sa mga mamalitay. Kapin sa 76% na sa mga balutang gamiton alang sa Mayo 12, 2025 nga national o local eleksyon ang natapos ng
iimprinta sa Commission on Election Comelec. Sa datos nga giasoy ni Comelec Chairman George Erwin Garcia, sa media kagahapon sa buntag Marso 3 nga moabot na sa 53,894,129 ka mga baluta ang ilang natapos. Kini ang ana sa 76.58% sa kinatibuk ang 72 milyon ka mga ballot requirement alang sa midterm polls. Gawas pa nini ana sa 16,338,956 ka mga baluta na lamang, sumala pa ang kinahanglang iimprinta sa Comelec alang sa eleksyon. Kumpiyansa ang Comelec nga mahuman nila ang ballot printing hangtod sa Marso 19. O karon sa balita sa gawas sa nasod, ipadayon sa Ocean Infinity ang pagpangita sa nawala nga eroplano nga flight MH370 human ang 11 ka tuig diin kini nawala. Mainom duman nga nawala ang flight MH370 kaniadtong 2014 human nga nawala kini samtang nagbiyahe kini sa ruta nga gikan sa Kuala Lumpur paingon sa Beijing. Mangulo ang Ocean Infinity sa pagpangita sa nawala nga eroplano ngadto sa Indian Ocean apan kon malampuson kining makita sa naasoy deep water support vessel. Andam ang Malaysian Transport Ministry nga mobayad kini og 570 milyones dolyares o 32.9 bilyones pesos. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, lapas sa 60 ka mga Kristohanong refugee nga giilang mga muntag narda Christians nga giaresto sa nasod sa Thailand. Ang nasoy mga Kristohanon gikan mismo sa nasod sa Vietnam apan nang langyaw tungod sa pagpanglutos. Ang nasoy mga Kristohanon giaresto human nga giakusahan sila nga naghimo og public disturbance samtang nagpahigayon o panagtigom. Tungod nini gianto sa nasoy mga Kristohanon ang pagkabilanggo aron dili sila makabalik sa nasod sa Vietnam diin mas makasinati sila og grabe nga pagpanglutos. O karon sa kahimtang sa pagbanabana sa dagan sa panahon ang easterlies padayon makaapektar sa nasod nga Pilipinon. Ang kinatibuk ang nasod ang makaangkon og maayong dagan sa panahon. Gawas lamang ning mosunod nga mga lugar sama sa Bicol Region, Caraga, Quezon, Marinduque, Romblon, Northern Samar, Eastern Samar, Leyte, Southern Leyte, Davao Oriental, Metro Manila ug ang ubang pang bahin sa nasod nga Pilipinon. Ang makatagamtam gihapon og madag-umon nga kalangitan inubanan sa ginagmay mga pangulunulan ilabi na sa dapit sa kahaponon o sa sayong taknas kagabion kini epekto sa hangin kon epekto sa easterlies. Sukod sa temperatura dinhi sa Dakbayan Silingan, ang kabugnaon na nasa 23 ug ang kainiton mo sangko sa 34 degrees centigrado. Ang adlaw misilang kaganiya sa alas 6:11 ug mosawop unya sa alas 6:05 sa sayong takna sa kagabion. Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balang kasulatan pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuwat sa atong balitang international o sa kinabuhing Kristohanon, Pidjan sa balita lokal, Coney Island, sa ato station manager Pastor Ruben Sulapas. Kini ang inyong ka-isar Kabisaya Nonibi. Magpasalamat ug moingon, maayong buntag, Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock Breakfast News hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.